Ang Early Childhood Care and Development kan ECCD program sa City Social Welfare and Development Office malampusong nagpahigayon sa ikadawang batch sa seminar niadtong June 10, 2026 sa CCMDO TESDA Building Function Hall nga may temang Safe Starts, Protecting Young Children Through Awareness and Action. Human sa malampusong pagpahigayon sa unang batch sa seminar niadtong Marso 6 ning tuiga, gipadayon ang maong kalihukan aron mahatagan usab og kahibalo o kasinatian ang mga bagong batch sa mga child development teachers o barangay VAUSI desk officers kabahin sa kamahinungdanon nga pagpanalipod sa kabataan ug sa paglihok dayon aron mapunggan ang bisan unsang matang sa pangabuso ug kadaot sa mga bata. Ang maong seminar usa ka pakigtimbayayong uban ni Attorney Preston M. Raymond, Director sa IBP Negros Oriental Chapter ug G-Wave, kauban si Jillian Patrice Raymond, usa ka umalabot nga social worker, uban sa City Social Welfare and Development Officer Mrs. Marchita P. Tuale ug ECCD Focal Person Mrs. Lizelle C. Albina. Ang ikaduhang batch sa maong seminar sa maghihapon ka importante tungod kay kini nagtumong sa paghatag og kahibalo sa mga partisipante bahin sa Safe Touch Education ug sa mga angay nga lakang nga ilang mahimo aron mapanalikdan ang kababayen-an ug kabataan batok sa bisan unsang matang sa pangabuso. Gikan sa Media Bureau kini si John Bagaan, Ibayaw Bayawan, kita ang bayawan.